Mayang hapon mga higala, nagabalik inyong higalang DP para sa Davao Portal para sa another episode sa tuang vlog. Karon nata diri sa Matina Playa mga higala, aton ning bisita no ang usa ka very humble store. Pero mga lamian ng ilahang mga produkto. Karon nato may ila ang mga tagiyan ning business. Kini mao ni sila si ako si Michael Ampak, husband. Ako si Mugisaw Ampak. Mag-asawa na sila mga higala and naka-come up sila ani nga business. Atong pangutanon ng mga tagiyan ning business, small business, pero ginadugok og mga tao diri sa Matina Playa. Nganong naka-come up sila ani nga negosyo. So bago na to si Sir Michael. Una-una, may hapon sa tanan, mga higala, kay Sir Roy, salamat kayo sa pag-adto diri sa buang humble place. O unang-una sir, usang rason man nganong di-come up ni sa ani na negosyo. To simple lang kayo kay tungod sa akong advokasya. Kay kumingon tag negosyo, given naman ang business na kanila to earn, pero at the same time ang god nag-open ko business, gusto na ako makatabang sa katawhan, makapangat, trabaho sa mga tao. At the same time, maka-provide og halal na food o dali pangitao na pagkaon diri sa nakbayan sa Davao. Ug katulo, ug baratuhon po na pagkaon na ma-afford sa mga estudyante, trabahante, o mga mid people. So, ako, unta suportahan ninyo ni na advokasya kay dili lang ni siya just kaning business. Ang atong ang pinaka main ako ani is masiasa mo ato diri sa Davao, makita ninyo na naihalal na barato, which is naka-allocate na ko rin diri sa Matina Playa. At the same time, karon na sir, actually medyo didaghan na po na ato mga friends karon na gidawat si Mrs. Pastil sa ilang mga tindahan sa ilang mga humble na store na dito mabutang po mi dito o pastil. So mo to gihimo na mo na na mas dali siya na makita o mas accessible na siya sa tanan. So natay sa may Victoria Plaza sa Alcudus, nabutang mi dito. Sa may UIC, sa Diversion Road. Dagan na po sa may mga area na apod ni. Okay nya. Asa pa gani? NBI banda sa Victoria, harap ng Victoria. And by soon napod mi sa may Brokenshire by January 3 onwards and Dabodok. Asa pa? Dagan na gid. SPC. Harap sa San Pedro Hospital apod media actually. Ug siguro dagan-dagan pag yun among pabutangan kay tungod sa advokasya nako na gusto nako. Ang katong mga non-eater ug mga kaning pork is dali lang sila pagkaon. Accessible na lang gid sa tanan ug barato gyud. Na mas asa sila diri sa Davao, dili na nila problema pagkaon kay tungod ang pagkaon. Mas asa sila na lugar na. So, mo to siya ang ako advokasya na akong gina-promote kay gusto ko motabang sa community o gusto na ako tabangan ang halal industry kay the only thing lang gina mabuhat nato ni is suportahan natong halal industry diri sa nakbayan sa Davao, which is ang Davao City is one of the best city because Davao City is very talaga na lugar, nice. Then gina-invite mo unta anhi mo kung testingin ninyo ang among pastil. Diri na sa Matina Playa, no? Diri mi sa Matina Playa. Naragin mi diri sa Lots Perles Kilid sa tawani ha. Corridor nila. So naragin mi diri na pita. So among ginahimo tanan is kika na sa mong kasing-kasing. Not just kanang nagaluto lang mi pero tanan gina-prepare na mo, ginaisip na mo, ginahimo na mo og unique. Ginahimo na mo og mas satisfy mo na dili masayang oras sa inyo pag-anhi o sa daghang salamat sa bulsa kanang o gaan sa bulsa, luag sa bulsa o maka-afford ang tanan. So karon Sir Mike, atong ning ipa-introduce sa ato ang mga customer no ang nagkalahi-lahi nga flavor sa atong pastil.
And sige, Sir Mike, i-introduce sa Sige, ang una na ko introduce siguro ang among specialist pastil. Ang specialist pastil is, ang gamit na mga ni is, mo ni siya. yes, specialist pastil. Tapos ang gamit naman na pastil is original, pero ang customer na ay option na pwede barbecue, pwede Oo. original, pwede bicol. So depende sa customer kung saan ang gamiton na na pastil na na chicken. Oo. Karon, ang rice ani is Java rice ang gamit. Oh, dyan. Then on top is naatay ginabutang na kaning siomai na chicken, Siomai. which is kani siya homemade siomai na mo ni. Kami gyud mismo naghimo. Unsa man siya, part na ni siya sa price or additional ni siya? No, part of the price na gyud siya. Murag kuha na ni So siya. the price of it is just 45 pesos only. Very sulit na siya, sir. Unsa gani ni siya nga po? A special pastil. Special pastil. Yes. So mo ni mga higala ang special pastil. No, naa siya toppings food na siomai sa ibabaw. So kining dako-dako na sudlanan. Atog pila gani ni siya? 45 pesos only. 45 pesos lang mga higala, no? Next, kining dako-dako nga sudlanan, murag Okay, kuwan. Busog kaning- yung kay tani ba? Kani kaduha, ginako ginabalik overload pastil ug ni siya, no, sir, no. Overload. So, kaning overload pastil, sir, pareha ka mo siya sa isa. Makapili ka kung sa na chicken pastil na variety ang imong gusto na flavor ibutang na pastil. Ang rice gyapon is Java rice. Ang nakalainan lang ani sa isa is kani siya complete good siya kay na siya ay chorizo, na siya ay kanang lumpia ubod, na siya ay lumpia Shanghai na tuna ug na siya ay kaning siomai chicken. So kani siya tanan is homemade na mo ni. So di mo mabalak ana. Oo. Kay very safe ta ani. So kamo jud ang nagkuhan Yes. sa Everything. recipe. Yes, no? kami. Yeah. And kining Java rice Oh, gyapon pero sir, siya. ang baso din na kami. Ang sudlanan mga higala din Di na ako sudlanan, ha? Outsource na. Kaya basta ko na Chinese ana. Java rice Yes. gyapon no. 75 pesos. Oh. Kining na diri nga ko ang toppings ang sampun ni siya. Okay, kani siya na pa sa 5 ka klase. 5 ka klase ni Yes, siya. kaning sa middle na ang tawag ani is sisig pastil. Oo. Then kani siya is Kini chicken gyapon ni siya ang sisig. chicken. Oo. Kani siya kay tuna pastil. Ito na pastil. So kani siya kay barbecue Chicken. pastil na chicken na barbecue flavor. Kani kay natay Bicol Express. Napo yung Bicol Express, medyo halang no? na siya. Oh, halang. So kani siya kay original pastil or Chicken original. chicken original pastil or classic pastil ang Classic, no? sila na tawag ana. Oh, So kani siya kani siya is on top of this is na siya kanang chicken oil na ginaputang na mo chicken oil para pa mas jud. lami siya. So pila ka variety tanan na flavors tanan ang sa inyo? Actually, kung ang variety is nasa 5. Lima Lima ka ka variety. lima ka pagpilian ninyo mga higala sa ilang pastil, no? Yeah. So dili jud mo magsawa ani kay naman siya lain-lain Lain nga na flavor. variety. Oh. So sulit ilang pagbisita. Oo. I tell you guys. So kini unsa man naaman lagi ni siya murag ko ano? Murag Siya kani siya condiment? sir is tawagan naman is mali ang abong free na pangsawsawan sa Pangsawsawan. pastil. Pangsasawan So, mga higala oh. Kani siya is garlic chili sauce, Chili sauce, chili powder. Kani siya kay alamang. alamang, Then kani siya is we call it in Iranon or Maguindanao palapa. Palapa. Sili na with nyog na gibayo oo. na tapos dito basta ano siya Dry siya. dry na ano. Oo. So pwede rin niya siya ibutang unsa man siya pagkuan. Actually, kada Ibubod. mo. Toppings lang po Toppings siya. lang nimo siya. Mm. Then Ato nang matilawan nun niya, no? Oo. Mga higala, matilawan na to niya. i-toppings lang nimo siya then kung asa mo gusto sa upat ana, pero kani siya pang pagana ni siya tanan as in. Kung imo kaon gamay lang kung adto ka dire budaghan na yung kaon. Oh, inana. And then napod sila yung mga higala ng mga tinatawag mo na itong mga finger foods. Oh, yes, no? finger foods. Available po dire Oo. na ay lumpia. Lumpia ba ni? Lumpia ubod, Lumpia ubod. chorizo, tuna Oo. chorizo, Tuna chorizo. egg, tuna Shanghai, Oo. and siomai.
So kini siya Natay set na eh. Yes, for only 85 pesos. 85 pesos mga higala, Oo. set na siya. Yeah, parisa din mo siya pastila, isa ka buok. Busog 100 pesos only na nakikompleto na yung ani na finger fingers food niya. Tapos isa ka pastil, I think sulit na kayo sa 100 pesos. Oo. Sulit No? ng balik-balikan. Mao. So mo ni ilang mga produkto dire mga higala no, ang ilang meal. And dagan mo papilian no sa flavor sa ilang pastil and then napos sa mga finger foods. And nasa overload kay nasa sudlanan kini klaro jud busog jud mo ani mga higala no. And nasa mga condiments dire nga murag dire na pud nako ni siya nakita ba dili siya common sa uban no. Yeah. No? And aside ana nasa mga drinks dire mga higala oh. Nasa durian shake. Na dire. Na durian shake, na puy avocado, and then ay mango. And dire ang mga prices no. For only 50 pesos na mo yung fresh na shake. Dili siya powderize sa mama, sir. Pure fruits ka na mo gamit dire. As in sulit gid mo inyong adto. Oo. So mo na siya no. So unsa pa ba ang ato ang kuan ang maibawan? So usbo nato no para makabalo mo sa prices atong ipakuha na ang prices aning mga product, Sir Mike. Kani ang price ani Sir Roy o mga higala, barato lang kay ini. Kasi mga elementary student baka afford. Only 15 pesos pasi unsang variety. 15 pesos ra Yes. Inana ka barato si Mrs. Pastil. So na plus ko na niya 15. Ayo po sir. Sige. So inana mi ka barato kay mo gani. Tag 15 lang mahigala no. Any flavor no sa ilang pastil tag 15 lang ang kuan, ang presyo. So kini tag 15 pud ni. Kala sir kanang ang 15 dap kanang maka-afford sa ano kanako na. Kani siya is 75 pesos. May customer Sa yan. kato mga tao na ano 75, 80. 75 only. 75 lang mga higala. 75. Kining kuan mo ni tang Only 45 pesos. 45 pesos. So kala sir barato lang kay na siya. So gani sulit na niyo. And then kining set sa finger food Only 85 pesos. 85 pesos lang ni mga higala. Tuluan ta mo. Oh. Order mo 85 pesos isa ka pastil. Only 100. Busog na. Busog na kayo mo. Solve na ang Solve kuan. na kayo. Ang kining kuan is agin ng fruit shakes tagpila man na siya. Only 50 pesos, 50 sir. pesos Kay ang iyahang gusto kuan. yun na mo, masin fruit shake na. Although medyo mahal dapat siya, di barato gyapon na ako. It is because gusto na ako maka-afford pati ang normal people na trabahante diri sa ano. Pero kuan gyud ni siya no kanang fruits yun ni siya no Fresh. kuan. Yeah, not powderized. Fresh fruits yung Walay gamit. powderized Wala, na no. flavoring. No. So 50 pesos mga higala ang ilahang fruit shake. Maka-share ko na sir na fruits fresh. Oo. And then, asa man siya mapalit, Sir Mike? Gawas ani sa inyong matina-applyang Actually store? sir, available ta sir do po. Available ta karon no, nasa Victoria Plaza sa may NBI. Then napunta sa may Diversion Road katong nabaligag buko diya sa basta along the highway lang na napunta dito. Oo. O sa may center point na ata sa entrance mismo sa sa Cruce Matina. Crossing Matina Playa na ata diya entrance kana nabaligag kakanin diha. So natay nahimutang diya na pastil na ano. Napunta sa NHA Maa sa kanto sa may motor pool. And UIC, Provincial College, Dabodok, Yusef. Dagan na gid mga higala no. SPC, atubangan sa San Pedro Hospital or college ba na napunta dira sa isa ka store kay Ma'am Chay ang tag-iya. So gi-allow ta niya na mamarigya pag saya na magbutang og pastil. So accessible na siya no. Accessible na gid siya. Dagan na makapalit mga higala. Guys, gusto na ko na karon pa lang mabalaan ninyo na si Mrs. Pastil is planning to open a second branch. Kamo adjod na second branch is mag-open mi sa may Ilustre kilid sa may Philcris. Kilid sa So may yes. So by middle of January siguro kung makaya sa mong team na ma-open na mo as soon as possible, i-open na by mid sa January or second week sa January ang Mrs. Pastil ay ikaduhang branch na mo. Which is Amuadjod. So kana guys, dili lang kana puhon in God's will. In God's will. Musulod pa taog mall para mas dali na gid i-access ang pastil na halal na para sa katawhan. Salamat kayo. Kunya, Sir Mike, kanang available po ni siya online or na po yung plano Of nga course, online? sir, salamat kayo sa imong pangutana ha. Oo. Karon,
we were working na sa Zouk, halal food delivery. Actually, nagpirma na ako kontrata sa ilaha. So, by January daw, second week, mag-start na siya sa kuha og cater customer. Sa online, no? Sa online. And then, i-ask na po na ako akong staff na we will work na po sa sa Grab and Sa Food Grab. Panda. So, as So, much as possible, kung usa pa itong mga online delivery sa pwede mo help sa mo, para mas dali pa yun na ma-access or ma-deliver ang pastil na para sa katawhan is buhaton na mo. Mas accessible We will siya. do our best to give the best service that we can give. And finally, invite na to ang atong mga silingan, mga taga Matina Playa, no? And uban pang mga customers sa lain-lain nga part sa Davao. Okay, Try. sir, invite na ako sila, ang ibang mga followers o mga non-followers. Follow na mo! Well, isa lang akong gustong na ihangyo. Please, adto mo sa mua. Yung gina-invite na mo diri na mo anha, mo tilaw, sa mong lamion na pastil na baratuhon pod. O kung layo ni sa inyo diri sa Matina Playa, of course, sa taga Matina Playa, gina-invite ako lalo kay Balakaw lang ninyo, nagigas yung balay. Pero kung medyo layo in yung area, na mo sa Bahada, Diversion Road, mga bikers diha, na mo dito sa may Proc, Bangkiruhan, natay pastil available. So, dili na problema ang pastil. Accessible siya. Accessible yung kayo. Naghuna-huna pa na kagibuhat na nako. Okay? Okay. Thank you kay Sir Mike, no? Welcome, sir. Ito ang kuan, ang inyong unsa. Ay, nadare. Tilawan na to. Tilawi, sir, kay napula bin pastil, sir. Napula na mo. Ako na tilaw ani. Kini unsa ganin siya? Bicol Express, sir. Bicol Express mo nitong halang, no? Oo. Mas gwapo siguro. Gusto ko sir, kanang gloves. Ay, gloves. So, siguro, mas ma-feel mo ang usually, ginakabot ng pastil. Itlog, sir, na, sir. Tilaw. Kini ang unsa may pagkuan aning Chara, sir, pwede. Mas dami siya kauna yung ato, sir, na kay mga gitong traditional sa pagkawat sa pastil. Kada ginakabot, gini mo siya. bitaw, no? Pati ang mga sauce. No? Yes, basta, sir. Kung hilig kang halang, o mas halangon pa nimo, Kini. kana, sir, chili, niya, haluan din mo kang chili powder po. Niya, alamang, labi ka na, sir, promise. Sige daw. Pwede po di ang alamang ikuan ani, no? Karon po kung nakakuan ba nga, pwede di ay. Pwede. Pang pagana siya, appetizer. Ano yung mga gayang? Pag makagutom, nagtamot Tinihalang yun din siya, no? Ang Bicol Yes, Express. halang din, sir. Halang din siya. Pero lami yung pagkahalang po, kaya makagana. Dili tong halang na reklamo ka. So ay mga higala, mas dami siguro ni siya, no, kung init pag yun ang kuan. Precisely. Kaya ni Yeah. While nagkakawin ka na, sir, kawin ka fingers, food. Kini unsa ganin siya? Tuna chorizo. Atuna, no? Oo. Lami siya diyan, sir. Sulit na siya mga higala, no? Makabusog na din siya sa pila na ni mga 80 pesos lang. 85 pesos po. Nanay egg, nanay lumpiang Shanghai, Shanghai, lumpiang ubod, o siomai, Siomai, then kining tuna, chorizo. Yeah. Parisan o kaning pastel. Sold na gyud ang inyong pagkaon. Paniudto, pwede niyo siya paniudto, pamaaw na. Paniudto, panihapon. Mo taglay kay your all the way meals. Mo taglay na mo. Ay, tama din. Diba? Tama. Kini siya, unsa ni siya? Kana, sir, is pastil barbecue. Chicken barbecue pastil. Lami na siya po alamang, sir. Mo ni siya ang Lami siya. Testing yung alamang. Mas nag-blind ang lasa po niya.